nakasaksi sa pagpangulata sa usa ka konsehal sa Talisay, anda mo testigo pabor sa biktima. Charger sa cellphone nga gibiyaan, gituhuan nga hinungdan sa sunog sa Apas. Affidavit of desistance sa managtiayon, dili garantiya nga makalingkawas sa kaso ang nagkuha sa ilang anak gikan sa hospital. Recruitment agency sa gipatay nga OFW sa Saudi, suspensohon sa POEA kung dili makapadala sa lawas sa biktima nga gipatay 3 ka buwan na ang nakalabay. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Napulo ka balay sa Barangay Apas na sunog kagabi. Gituho ang cellphone charger nga wa maibot mo'y hinungdan. Ang bumbero naglisod sa pagsulod sa lugar tungod sa kahagipot o kabakilid sa lugar. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Dulan sa napulo kabalay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Apas kagabi. Naglisod ang kabumbiruan sa pagsanta sa sunog tungod sa kasudunon sa lugar nga nahimutang sa bakilid nga luna. Gikinahanglan nila nga sumpay-sumpayon pa ang 20 ka hose aron maabot sa nasunugan. Ang atong nakita nga kalisdanan ining pag-alarma sa sunog tungod sa naa siya sa bungtod niya ang daan gagmay niya ang atong host to ang atong ubang part track to sa may GMA, so nagbinya sila mga 20 kalent una maabot niya ri. Charger sa cellphone nga wala maibot ang gituhuan nga hinungdan sa sunog. Duha nga nagpuyo sa maong lugar ang gikataho nga nangapangos kay nangaligid sa bakilid dihang nagdinaganay tungod sa sunog. Si Feliciano Limbaga nakakita nga didto sa patibay sa usa ka baksibo kahatol, nagsugod ang kayo. Ato sa imok. Kalit lang usa nabatin mo na piti-piti ni. Sila ablag yun kay naman sa atop. Mura gyud kita. Ang magtiayon nga maksimo kahatol nga pulos mga buta, wala dihas lang panimay dihang naitabo ang sunog. Ang ilang anak lang nga si Chike nga usa ka pungkol maoy nabilin og nakaangkon og pangos sa iyang tuhod gumikan sa pagkaligid sa pangpang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga substandard nga electronic devices ipatangtang sa City Hall gikan sa mga tindahan. Lakip niini ang mga substandard nga cellphone chargers nga gituhuan nga hinungdan sa sunog sa Barangay Apas. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Hangyoon ni Acting Mayor Edgar Labella ang Department of Trade and Industry sa pag-inspeksyon sa baligya sa mga tindahan sa Sugbo. Tuyo ni Labella nga walay substandard nga mga electronic devices nga gibaligya sa mga tindahan. Usa ka cellphone charger nga gibiyaan nga naka-plug ang gituhuang hinungdan sa sunog sa City of Fatima, Barangay Apas kagabi. Gi-plug ang charger, mo bitaw na bantayan gid na natong atong paggamit ang mga charger. Kanang below standard na substandard. Hangyoon sab ni Labella ang konseho nga madeklarar nga ubos sa state of calamity ang sitio aron sa mahatagan kini og financial assistance gikan sa syudad. Dugang pa ni Labella nga nahatagan na sab nila og 3 ka adlaw nga pagkaon ang 17 ka pamilyang naapektuhan sa sunog. On that particular sitio, I will ask the city council to declare state of calamity para magamit sa nato ang calamity. There was really a calamity. There was a fire. Unya ang Barangay Apasad, on their part, they will also declare a state of calamity on that sitio. Sitio Fatima. Ang luna nga gipuy-an sa mga nasunugan, gipanagiya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Plano ni Labella nga makikistorya sa Kapitolyo aron mahisgutan ang padayon nga pagpapuyo sa mga nasunugan. I don't think there's much of a problem sa probinsya na. And I'm sure the province also will seriously consider the fact that the issue of ownership will only be discussed later on. What is the immediate concern is the issue of calamity and disaster, that these human beings, that these residents, their concerns must have to be addressed as soon as possible. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga testigo sa pagpangulata ni Talisay City Councilor Digul Gulyas mibutyag sa ilang nasaksihan. Biktima sa kulata na hulga tungod kay gikan sa influential nga pamilya ang iyang gireklamo. Kini eksklusibong giaksyonan ni Jinky Rosit. Miatubang kaganiha sa News 5 nga may bunog sa mata ang 34 anyos nga si Ralph Gemini Abadilla. Siya miklarong gitabangan og kulata ni Talisay City Councilor Eduardo Digol Gulyas III ug mga kauban niadtong sinulog sud sa usa ka establishmento sa Mango Avenue. Bitbit ni Abadilla ang mga hulagway sa aktwal niya nga hitsura human sa insidente.
Gawa sa bunog sa mata, nakaangkon sab kini og mga samad sa ngabil ug ulo resulta sa pagtabang ug kulata kaniya. Asoy sa biktima, gikan siya sa pansayan apan sa iyang pagawas, kalit siyang gisumbag ug gitabangan sa mga lalaki nga nailhang si Konsehal Digol Gulyas. Gawas ko, ayaw ko sa akong zipper kaya ang akong katong gisulob nang gubaon mag zipper, gaduko ko gaana, gatalikod na ko ni. Mao na to, napaong na ko pananaw kay gihapak ko nila o giunsa ko nila ato. Wala ko kalibutan yung action ko og barog, hindi na ko kabarog kay sige na sila og sukmag na ko. Katulo man siguro ko ato ma'am. Dali nga mi-rescue ang mga higala ni Abadilla, apan usa kanila giingon nga nasumbagan sab ni Digol. Ang tulo, pulos na kasaksi sa pagpangulatan ni Digol og mga barkada ni ini sa biktima. So ako ato is pacify lang unta ang situation. So nakita na ko dito gisumbag-sumbag murag sige jud attempt og barog si Rafi. Moto matumba na sad. Nakasod mi at that time kami duha na risk ni Rafi. Dito jud ko pagbira na ko ni ito Digol o ni Adarna. Ako man dyan naglubnot nila kay si Rafi. Gimakmak naman siya, nahigda naman siya. Napagbira na ko, moto siya ni kuha nila para makalayo. Nagaanak ko sa Ginoo ma'am. Nganong ako pang malord. Sa kadagang taong maldito. Ako pa man. Pagkakaroon nahulga siya siyang kaugalingong seguridad ug sa iyang pamilya. Gikabalak ni Abadilla, labi pa kay nasayod siya nga dunay gahom ang gikabangga niya. Kuyawan ko ma'am. Mga times 10 ma'am. Akong kakuyaw ron. Sa akong seguridad. Haluoy ko sa akong ginikanan ma'am. Nagka akong mama. Nagatubang na ko akong kakurog. Kailang katanaw sa akong nagaway ma'am. Ang higala sa biktima, andam nga mo testigo batok ni Gulyas ug sa mga kauban ni ini. Oh, mo testigo ko ma'am kay kita mangyugo ka ng pag uwang nila dito nila ni kuha nila si Rapi dito manggo. Na katoy tabua, wala ko ni sudya na lang ko sa kanang gialihan mo to sa tag-iya sa butik ba. Na ikuan lang sa ko sa uban nga, ayaw na lang kay para di na masamok. Sa press release nga gipadala sa kampo ni Gulyas sa News 5, sila nagkanayon nga inosente sila sa maong pasangil. Sanglit si Digol mismo nakurat sa kalit nga pag-atake kaniya sa maong grupo. Alang ni Digol, politically motivated ang pagpangdaot kaniya ug sa iyang pamilya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Recruitment agency nga nagpalarga sa OFW nga gipatay sa Riyadh, Saudi Arabia gihatagan og ultimatum sa POEA nga sulbaron ang dinalian nga pag-repatriate sa patayng lawas sa biktima balik dinhi sa nasod. Ang detalye ni Ryan Sorote. Worker came from kay giawag sa Philippine Overseas Employment Agency ang pamilya sa OFW nga gipatay sa Riyadh sa pagdangop sa ilang buhatan. Mahimong mapugos sa POEA ang agency ni Lotis Kumacamo aron mapadali ang pag-repatriate sa lawas sa biktima. Matud sa POEA, responsibilidad sa Global Asia Alliance Consultants Incorporated ang agency sa biktima ang pagtabang sa ilang mga gipatrabaho gawas sa nasod. Tagaan og ultimatum sa POEA ang agency nga atubangon ang problema. Kung mapakyas, posibleng masuspenso ang ilang lisensya. if they want, no, nya kani ingon ani patay biya ni dili gina pwede nga of course ang ilang lisensya ang ma-disgrasya if they do not, di ba? Di na unya sila makapadala og tao sa ilang mga kliyente gawas sa nasod. Susihon pa sa POEA kung nganong nalangay ang repatriation ni Kumacamo. Posible nga hinungdan ini ang pending nga kaso sa pagpatay sa biktima, kagubot sa riyon ug ang kuti nga pagkuhog exit clearance sa Middle East. Ato na silang pasultion og unsay development dito, gilihok na ba kay patay man na, di ba?
Gipasal gusab sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nga dunay hinabang nga madawat ang pamilyang kamukamo. Kutob pa 2017 ang OWA membership sa biktima mao nga eligible siya og death, burial assistance og livelihood og educational assistance sa iyang pamilya. Mutabang usab ang OWA sa pagproseso sa papeles sa biktima pag-abot ini sa Sugbo. Once nga ang OFW nga patay nga lawas moabot na diri sa Pilipinas ug on the part sa pamilya ganahan sila nga naimuban nila dito sa airport para mutabag kasi kaso sa mga dokumento kung siya ang buhaton para mapadali pagparelease sa patay nga lawas ngadto nila kami sa UWA mao na mo tabang ana diri sa Pilipinas. Nagpatabang na ang pamilyang kamukamo sa Kapitolyo human giingong wa sila tagda sa UWA ug Department of Foreign Affairs. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga kahimanan nga gamiton sa IEC Week gimonitor na sa Multi-Agency Coordinating Center. Tuyo ini aron daling ma-monitor ang mga kalihukan sa dakong event. Si Ray Pasaporte sa report. Gisugda na sa pagmuntar kaganihang buntag ang tanang mga kahimanan sa komunikasyon sa Multi-Agency Coordinating Center nga nahimutang sa Police Regional Office 7 atol sa International Eucharistic Congress kun IEC. Si Superintendent Ray Tiempo, Battle Commander sa IEC, nagkanayon nga ang tanang komunikasyon nga nagikan sa gawas anha mag-agi kanila. Ang Multi-Agency Coordinating Center gilangkuban sa tanang ahensya sa gobyerno nga dunay tagsa-tagsa kapapil sa IEC. Usa sa tumong ini mao ang pagmonitor sa gawas sa tanang delegado sa IEC nga luwas ang seguridad. Interagency man eh. So, directly, kung may mga concerns sa, for example, sa food, so doon na yung taga-DOH, doon na tayo food taster, doon na tayo cyber NE to check the safety sa ato ang mga delegates para ni murabag ka nang i-treat gyapon ng VIP gina sila. So dapat na din na atong nika for the intelligence gathering or information as presence sa mga terrorists or sa mga dautan nga mga groups. Sa higayon nga dunay problema ang motumaw mahimong tawagon dayon ang control center aron daling makaresponde sa area. Gidugang ni Tiempo susama ra sa EPIC ang pamaagi nga ilang gi-apply sa IEC. Sanglit do na sila'y counterparts sama sa Bureau of Immigration nga mao'y gitahasan sa pagmonitor sa mga langyong delegado pagsusi sa tinuod nila nga identity. Importante gani siya. Like sa Coast Guard, for example. Ang activity karon is Theological Symposium. Wherein ang event na dito sa CDU. CDU is located near the coastline or sa seashore. So dapat ang Coast Guard nasa dito. If in case the major venues and major activities under IEC will be compromised by earthquake or typhoon, na ay protocol ana in terms of cancellation, in terms of evacuation areas, na ay gihimo ang Office of Civil Defense nga nakahibaw ang duha kakauban niya nga site task group. Mo nang kada meeting di gyud na mawala ang OCD ug ang member agencies under emergency preparedness and response. Kay mo tambayayong man na kung kana nga possible threat nga gi-identify nato mahitabo simbako palayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan sa Fuente Police Station 2 sa Cebu City Police Office may klaro nga wa sila gipaboran sa duha ka habig sa nahitabong kagubot diha sa Mango Avenue gabi sa Sinulog Grand Parade nga naglambigit sa usa ka inilang sakop sa pamilyang Gulyas. Si Ray Pasaporte adunay detalye. Sukwahi sa pasangil nga dunay gipaboran ang kapulisan diin nagpablater ang biktima nga si Ralph Gemini Abadilla. Giklaro sa Fuente Police Station nga dili kini tinuod og gibuhat nila og sakto ang ilang trabaho. Ilang gitino nga Lunes unang nagpablater sa ilang buhatan ang biktima og physical injury. Human ni akusar nga gikulata siya sa grupo ni Eduardo Gulyas III Domingo sa gabi diha sa Mango Avenue human sa Sinulog Grand Parade. We are not hiding anybody, but we are only receiving what their complaints are. And
we also know that the blatter is not the repository of truth. Mahimong gipunan nila, mahimong gikuhaan. Ilang gipahibaw nga di na sila muhimo og dugang investigasyon sa reklamo sa duha ka habig tungod kay maglisod sila pag-establisar kung kinsa kanila ang unang mihimo og kasamok. Tungod kay wa may nadakpan, dunan ni siya sa local government code mo undergo ni siya sa barangay conciliatory proceedings, which is also domiciliary. Kay og asa magpuyo ang complainant, dili siya ka ato siya barangay kundi asa magpuyo ang suspect. So, mahimong makatabang ni sa both contending parties if they can acquire kanang certification to file action. Naglaraw sila sa pagkuha og kopya sa CCTV footage apan magdepende matud pa kini sa establishmento kung muhatag sila o dili. Giklaro hinuon sa kapulisan sa Fuente nga wa sila gidapigan ni bisan kinsa kay di sila gustong sagulan og politika ang investigasyon. Samtang nidepensa sa iyang kaugalingon ang desk officer nga si Piotr Clifford Manugora gawa niya tagui ang blatter human gipasanginlan sa usa ka radio program nga naimpluwensyahan siya aron makauna og report ang grupo ni Gulyas. Well, in fact, naman sa naman ang blatter dire. Ang na-misplace lang nako ang police report. Ngayon lang request. Siyempre, hatag yung kag-reaction nga kuhan. Kanang dili relaxing ba? Kaya nakawala ko kagbutang para na mo approach dili gitulis. Nya, ma'am, gitulis da ikaw, ma'am, nga kuhan. Siyempre, mo sympathize ka sa iyang kahimta nga, ma'am, gitulis ka, tabangan, ano ba? Ano nga pag-approach sa kliyente ba? Ina na, bitaw? Siya nga, naratol ko doon ko kaya naara ang blatter dire na may sa tubangan, gipicturan pa man gani niya. Giklaro niya, si Abadilla mo'y unang nakareport sa ilang buhatan ni adtong Lunes. Duha ka adlaw ang nakalabay nagpablater usab ang grupo ni Gulyas. Hinuon na hibulong si Manugora. Sa iyang nahibawan nga na-admit si Abadilla sa tambalanan. Apan, personal kining miadto silang buhatan aron magpablater niya ng pagka-Lunes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Acting Mayor Edgar Labella nasagmuyo sa pag-atras sa kaso sa pamilyang Celadenia batok sa babae nga midagit sa ilang anak sud sa usa ka hospital. Butunta sa Vice Mayor nga maleksyon ang suspect. Si Leslie Caminade Vistil sa report. Mahimong makapadayon sa pagpasaka og kaso ang buhatan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kinibisan pa man og mi-withdraw na sa ilang reklamo ang magtiayong Jonathan o JV Caladenia batok sa nagkawat silang anak nga si Melissa Londres. Niadtong adlawng Martes, miduso og affidavit of desistance ang magtiayong Caladenia sa buhatan sa Cebu Prosecutor's Office. Gikatahong naluoy sila sa inahan ni Londres nga naghilak og naghangyo kanila sa pag-atras na lang sa kaso. Matod ni Acting Mayor Edgar Labella, bisan pa man og miduso og desistance ang magtiayon, mamahimo gihapon nga mopasaka og kaso ang VSMMC tungod kay sa ilang lugar man nahitabo ang insidente. The hospital would insist because the hospital, I think this one is the one that is adversely affected. It is their capability to take cost today that is being at issue, that is being, that is at stake. Kay di sila makabantay, they are supposed to have blue guards. So maybe the hospital can pursue the case if the husband and the wife or the mother would not insist the hospital. Way nakitang daotan sila Labella sa pagpasaylo sa magtiayon sa suspect. Apan mas maayo matud pa kung idayon niini ang pagsangat og kaso aron kahatagan og leksyon ang responsable sa krimen. To serve as a deterrent that crime does not pay, that it is not just easy, to be exonerated of any wrongdoing just because there could be forgiveness, but it should be after. There has to be first retribution before forgiveness. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ang affidavit of desistance sa managtiayon dili garantiya nga madismiss ang kaso batok sa nagpakaron ingnon nga nurse nga midagit sa ilang anak gikan sa hospital. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Niadto lang Martes giingon nga mipirma og affidavit of desistance sa Regional State Prosecutor's Office ang magtiayong Celadenia alang sa pagsibog sa sumbong kidnapping batok sa usa ka call center agent nga midagit sa ilang anak sud sa Vicente Soto Memorial Medical Center niadtong Enero 4.
Apan hangtod ron, wa pa makadawat og kopya sa mong dokumento ang buhatan sa Cebu City Prosecutor's Office. Apan giklaro ni Fiscal Maria Luisa Ratilla nga bisan og miatras sa kaso ang magtiayon, dili kini garantiya nga ma-dismiss kini. Tun-an pa nila ang desisyon unya ni Fiscal Raul Cristoria nga maoy nagunit sa kaso. An affidavit of desistance may or may not be considered depending upon the gravity or the seriousness of the crime. And of course, it depends also on who executes the affidavit of desistance. Wa na mohatag og dugang komentaryo si Fiscal Ratilla kabahin sa kaso nga gisangat sa magtiayon. I refrain from making comment, especially on the merit of the case, because if there is a desistance and if it is considered, then the merit is set aside. Kahinumduman nga gidagit sa nagpakaron ingnong nurse ang anak sa magtiayong Celadenia sud sa hospital nga nakuha og CCTV footage nga may resulta sa positibo nga pag-ila sa suspect. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Formal niya nga ipahibalo sa United Nationalist Alliance kung kinsa ang ilang paluyuhan nga gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Bisan og dunan na sila'y kandidato, nagdumili pa sila sa pagbutyag niini. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. The leadership of the party. Wa pagipahibaw sa partido nga United Nationalist Alliance ni Vice President Jejo Marbinay kung kinsang ilang paluyuhan nga gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Si kanhi GSIS President Winston Garcia unang gikataho nga mipaluyo kang President candidate Grace Poe mibalhin na kang Binay. Apan matud sa Secretary General sa una, formal na unya kini nila nga ipahibaw. In due time. You will have to fly to Manila to witness that. Do that. Karong Pebrero 9 gikatakda ang Grand Proclamation sa una, apan wala pa ma-finalize kung asa nila kini ipahigayon. Mato ni Bautista, daghang mga local government units ang nag-ilog na adto ipahigayon sa ilang lugar ang Grand Proclamation. Ilang gipahibaw nga mitapo na kanila ang pipila ka masakop sa Liberal Party sa Baguio City, Metro Manila ug Tacloban City. Gipahibaw nila nga mitapon sa ilang partido ang tulo ka mga incumbent officials sa Southern Leyte. It is our feeling, and I hope our distinguished mayor of the city who is our provincial or our regional chair of UNA, will validate this. That we have taken the fight even at the doorstep of our primary adversary who comes from the Visayas. We cannot say that we are stronghold na natin, but we are on that direction na unti-unti nang na-feel ang presence ng UNA, and ang commitment namin ngayon sa partido ni VP Binay na yung talo niya in 2010 ay papanulunan niya namin ang Southern Leyte with the help of everyone here. We were convinced by our constituents to shift to UNA because we believe in this party that the party can deliver good governance to our constituents. No? Nangangkon usab sila nga nagkadaghan ng ilang mga sakop sa Sugbo bisan nagmidaog din ni sa Sugbo si Mar Rojas pagka Vice President batok ni Jejo Marbinay sa milabay nga national elections. Of an administration where Mar Rojas is being supported. I have no doubt that in the city of Cebu, Rojas will be beaten terribly. No doubt about it. Sa inyong tanan, Viva Bit Senyor! Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kampo ni Mayor Michael Rama mukiya sa mga hearing officer sa DILG tungod sa pagpakita niini og bias sa ilang pagdungog sa kaso sa mayor. Ang hearing officer gikataho nga mitambag sa abogado sa kaatbang ni Rama kung unsay angay buhaton. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. And how could there be a good perception now that the legal officer of DILG herself is now coordinating and collaborating with the complainant in this case, when DILG itself is the one investigating the case?
Hilabihan kadismaya si Acting Mayor Edgar Labella sa iyang nabasahan samantalaan kalabot sa hearing kagahapong adlaw sa buhatan sa DILG. Gikataho nga ang DILG Legal Officer Aiza Fenugra miduol sa kampo ni Labangon Barangay Captain Victor Buendia atol sa recess sa hearing. Nakitaan si Attorney Nugra nga mitambag sa mga abogado ug kang Barangay Captain Victor Buendia nga hunungon ang pagpunay og question sa mga abogado ni Mayor Michael Rama aron di na madelay ang investigasyon. Alang kang Labella, nagpakita siyang bias si Nugra pabor kang Buendia nga untang ilang buhatan man ang nag-imbestigar sa sumbong. This very disturbing, I find this very disturbing. I have been a director of the Ombudsman, and I am very particular about an investigation which should be free from any bias. An investigation should not be only independent, should not be only free from any bias, but an investigation, especially an investigation of a public official who has been placed there by virtue of the sovereign will of the people. It should not only be free from any bias, it should not be only free from any doubt, but it should be perceived. Perception is also very important. Natahap si Labella nga dunay dautan nga plano ang DILG tungod kay nagdali sila sa pagpatapos sa hearing sa kaso. Alang kang Labella, ang gihimo ni Nugra kalapasan sa Republic Act 6713 kon Code of Conduct and Ethical Standards of a Public Official and Employees o Republic Act 1319 kon Anti-Graft Practices Act. Ubo sa 60-day preventive suspension si Mayor Michael Rama tungod sa reklamong gisangat ni Labangon Barangay Captain Victor Buendia. Kini human gipatuman ni Rama ang mando sa DPWH pagtangtang sa Center Island ini sa barangay nga usa ka illegal structure. There is a provision there which says persuading, inducing, or influencing another public official or employee. Persuading, inducing, or influencing. Nogra is a public official. She is trying to persuade, influence Buendia to do something which is against the law. That will be, I'm just telling you that insofar as I am concerned, these actuations constitute very serious violation of Republic Act 6713. Otherwise, Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Happy vibes sa TV5. Normal na nga kahadlukan sa tanan ang bitin, apan. Siguradong magduha-duha kang mahadlo kung ang Barbados thread snake na ang imong makitaan tungod sa kagamay ni ini. Gani mo man kini ang gibansagang the smallest snake in the world. Tuig 2008 sa dihang nadiskobrehan ang bitin sa usa ka biologist nga si Blair Hedges uban ang iyang research team gikan sa University of Pennsylvania. 10 centimeters lamang ang gitas-on sa Barbados thread snake, maong permi kining masaypan nga usa ka bulate sa unang tan-aw niini. Susama ra sab kini kadakon sa usa ka coin, labi na kung maglukot kini. Dako ang pagtuo sa mga nakadiskubre ni ining maong klase sa bitin nga mauna ni ang labing gamayng bitin sa tibuok kalibutan tungod kay imposible na kaayong makakita pa og laing klaseng bitin nga mas gamay pa niini. Ang kagamay sa gidakon sa maong bitin na mao'y hinungdan kung nganong tag-usa lang kung mangitlog kini, di sama sa ubang bitin nga ginatos ang pagpangitlog. Napanglantawan nga ma-extinct ang mga Barbados thread snake sa umaabot ng mga panahon tungod kay napuo na ang habitat niini sa kalasangan sa Barbados. Og maokad na lang kung sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Serra, ang atong word of the day, nagkanayon. Ang pag-ibig ay parang siopaw. Minsan may pork asado, chicken asado, o sadyang bola-bola lang. Agay! Kaguto mo tong word of the day ni Attorney George. Ikaw, what's your favorite sa siopaw? Asado. Pork. So, dili bola-bola. Dili. Mabula ta. Yeah. Ugnaw ka to mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!